Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok kay ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wennutok gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat kita, iti sabalimanan aparang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Isagot mi kada kayo ti istorya na pauluan. Tibiyag, dagiti umug-ubing. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Kagawad Domeng, talaga agumulgulo ti barangay tayo. Pag kunamat, kagawad ulpo. Una, ta ultimo dagiti senyor kat agaapadan. Bunsa, Sapay aglalaukan ti pagaapaan da. At dagaapa gaputa ni kasya senyor kat naikan iti ayuda. Timot maysa, gapo ta saan na nakaala. Gapo taawan dito'y barangay ta na lockdown idi ijay sa bali nga ili ta bimisita iti anak na kay nagreklamo mag. oy, ni nasukyan na apensyonada. Nagasam day jay. Himmanay la nagapapaan da kinidi siyang ti kawan kanot ayuda na. Ken talaga mo ito sa nakaraman idi iti listaan. Taawan nga ro diti barangay idi. Ken pensyonado kuna na ba? Uwan kagawad. Ta priority dagiti talaga awan maisa ang daga po iti lockdown. Nala, talaga akasta. At dapay may isa karikyar di bakat supyana. Ay apay, di mo kagawad. Kasi na, Ni katugangam ani nanasuping ah. oy. Nakmat maawatan luan niya pagrikrikyaran da. Siyempre presidente ti senyor ni nanasupay. Unsa? Ken adapay sa balay. Aglalaok ti pakasiksikuran day dya abakag. Agkabo samot ngaminan. Talaga mapanakastan. Sa pasensya dinalpa sa pasensyan Kadagitay makaawat. Hoy. No di maawatan di tao tikas kaniina supyan Jesus. Gyera patanya ka na yun Awan latta. San sa latta amal-mal pa si problema. May papan iti pandemya. At damanan kabarbaraw na ipaulog kapag lintigan dito ili. Anya manan. Maparitanen dagiti senyor akong dirwar ngagwarawara no sa dinula dita. Manan. Wen. Dagitay naglabasan 65 ti taon da sa anda na mapalubusan na rumwar. Kastamad dagitay minors. Nagitay agtawan iti nabababangem sa nga 15. Matiliwdan nutangken ulo da. Anyan ay. Kasanula ti panagbiag tayo. Ano san tayo Awan mabalin tayo bakit?
Ay, oray ta sa anak pa imutlaan na lablabos ang 65 ti taon ko. Ah, Makapanak na taay jay ilay. Si Kati, saan na mapalubusan lakay. ay nukas kasanaw, adamot ni Doming. Isun ati baunag ng agpaili no bilang. Da kayo magayam nanang, nagapan niyo. Namiting mi man itay kadagit ti senyor. Masuro na kinisupya na. Ah, Ay, ipakat na lata. Agasam. Ipalpalastog na kit din ti pa nagsubli-subli na nga agtutor, ija abroad, nga yan ti anak na. unay daytan. Pagpalastog na. Uy, anya pa'y ngay, kundi English pa'y jaya, imbag ko manubagay na. Agasam ta, yeah, kuna nakidain. Aslagab amo kiti nasakayan nakabalyaw. Anya? Nakayumat nanang. Pa'y sumag. Numangag mula da kita'y Amerikano nga imbis awan ti sungbat da iti kasasauna. Kat sungbatan da iti iya ako na da. Iso da jayan. Tultuladen na. Ipaagong na pa'y akin di. Yeah! Kuna na. Ala, kasta ti aramid na. Awan mat. Ay apo, kunam kanumot ano Amerikanan nga silangmot nga raw. Nga panagrik na nga tayo di bagi na akit Amerikana mo tayo. Ay, kababain. Nala, gusto nanang. Nakaadu kayon. Ay, masurunak ka raw. No nalakala nga tati makirikyar latan. Ang mga nukanain kami nga grikyar, nukastoy a meeting ti senyor. May sabay, dahil ta pa nagaramat iti fish mask at fish sale. Nakaad-ado a reklamo na. Saan ka no makangangais? Anya? Uwan takasanukat nga minaya. Pulos mat, adi na ikatanan, di apot na. Sapay din sapay masuksukatan. Asos. Ang mga nujay kauusar da iti face mask ti patay dan. Ay, adalamin ditan arusa. Ti ambok, kat sala mausarmot dagita nga apot. No rumwar ka mapanitean dagiti tao. Detay no ada makasaritam. Asa bali at tao. Ang mga nadakubid na, kasta. Wen, kasta talaga nanang. Saan kat nga? Uri ada ka iti balayaw. Nakaapot ka kasla makaalis na kiti ka balay mau. Ay, po aya. Nagado nga istorya pinarno ay day takubid. Wen nga rod. Adda makapakatawa, adda makapasuron, adda makarayaw. Ay, apaw. Ado nga istorya ti mapartuat. No amo ni Dumaing, suratin na amin dagitan. Ay, pagkakatawaanan no kwa. Ay, kimbag ta nakapanawon ni katugana kasapay. Mayat mo, iyo umay na panangibkas iti soron na iti kapala ng senyor. No apay kat nga minakas dyan ni Ina Sofiana. Kamano kami kitawon na dyan na. Agot tsentan sa matay. Di nila mapanunok nga mga nagkabawon na dyan bakay. Ubingay. Kat inukas nga ubingan, awan mabalinda na. Yung sanda pasensyahan latan. Bakit lumaklakay? Agsubli na iti inuubing na parang panuno. Agkabaw na ko ng malangay. Kastingatan ni Bakat Supyan. Gusto ni nanam. Gapu ka na gaday umubay. Ken iti kubay. Ado ti mabukal na istorya. Ado ti senyor ang nagreklamo. May papaniti ayuda. Hindi kangitingitan ti lakdaw.
Ay. Naridag paman pa Nagsik pala di panulog ko. Nagita problema. Pag-relax ka yung tiyuto ko. Naimbag nga oras mo, pare chairman. Tama't pare. Nay, nakayumot gaya, maama ko na pa ho. Na, nagloko kan. Makung kunamidlatan kanyak. Kat ubingak matngamsik ka, di ko na. Ha? Isus, pagkapaw na ito yan. Kita enak man ngamin. Ha? Awan pa'y bukaw. Idindo tasi ka. Kat nalampungan na takim baba kagudwat ulam. Ha? Naglukong. Ulo, ti pagibasaran iti idad san aya. Nabuukan kan. Idindo ta sakit saan pa'y nang ruging agtubaw. Makunkunamat kanya kaon. Ha? Kita kamalangan. Umayak tulangan dito maminsaran. Nenay. Nagpasugno day. Bay aklat ta. Sublin to nga tapay. Sumubrata! Kasabali pa'y ngagkakati umay. Alakit, ay sumbre kayo Kapampanaw niya makula po. Nagpasugnod sapay. Aya! Naniday ako. Naunag sa reta uyak yung ina. Ang mga nuad na kubid yaw. Puwira! Isang garo na jak ikasentroy aput kau. Kaamagan lumakara na kiinay. Ha? Ay, ako. Naunag na talaga. Saan ko ang maka-out? Inananusak lang sa timay dito. Taalaag kay Ayday. Yung baon. Aqua, ina karpa. Awanan ti adwa sao. Kay Ayday kaon. Nya, Ito mo. ni. Ay. Unayin aya. Imbulos na kay latan dagiti kabalayaw. May parit ka dagiti kas kada kayon ti rumar. Delikado kayo. Ay na. Ay, nalaka kay ama akara di sakit nang runay ti awan ko COVID. ikaw nunay tati bagbagam, chairman. Uray agoy uyo ka, taang kay ti sakit ko. Saan ako, Bain? Dita nga rod. At dagayam sakit yo. Sakit sumsumron sa. Nangibaon kay lakuman iti sa bali ngay may dito'y ano adda ka sa pulan yaw. Imayak lang nga raw. Anyat question na ya. Tay ayaw na kaon. Ha? Awan pa'y interview kanyak. Imot kayo. Ha? Adaw, tiinik ikan yaw. Nagsubli-subli na pa'y. Ngam siya, gaputa saan nakarumrumwaran, di na mo lamalagipon gaikan. Isungay maya kaon. Ay ina. No may panggap iti Ayan, ayuda tay pagpakaon. Pagpakaw. Yawa mo, tagawid ako. Nakaro kayo. Iibot kayo kinay. Ay, Ada pa'y kwarta pinaiwaras ni Presidente Duterte. Ngam di nakmanlain ramramanan. Imbulsayo mo laminain. Nakaro kayo. ina. Ay, uray di kwa. Jay, ay. Nay, anyat ko na. Musimusiig sa agalak.
salutan. Sabay, medyo napudot. Ay, sus. Ay, nalayo sa ito ka. Ina, apay nga, imbulos yung mudlatan kita to gayo na tabayo. Pumudan. Ha! Basulbaw! Nuintin mo ko man, jay pudpak ko para kanya kay nakapanawak ko man. Lord. Di saan ko maana ibulos dito, iday ta, ininom ko adanom, kas kada kape. Ha? Ay, nan, tay kwarta, kan pudpak kaon. Yawa magtagkawid akaon. Ay, salud. Nakaro. Tikabaw ni nakarapa, Chairman. Saan pa yan ama anusan nagiti apo na kabalay na? Dagulit. Kapilita na binaon ko ni Tanod Ugo. Anapan nagpailista iti kape, asukar, kas kada iso aminin, ana isupot, nga ayuda na. Ay, saus. Delikado di inarabi jo, Chairman. Apay delikado? Siyempre no impara-parayo waning palpalastog na dayjay kadagiti na sabat na. Ay, saus. Laki diti umapala. Anya? Ama nga no pagarupan dagiti makaamoy ti dayjay nga ada simangpat nga ayuda. Ket ay saus. Rep-rep man ti umay mangrengreng katatayaw. Napanunot ko na itan. Nga mapayaya. Ibaga tayo nga awanin. Ibaga tayo apin nagustuhan tayo layjay agkabaw abaket tapno agsartingdan. Mamatin to nga ta, dagiti kas laki di kiniin na karpa. Dagiti obeng wenno agkabaw ay. Ne. Ay, dayta, tisaan ko na panunot kagawan. Ay, delikado, Chairman. Dagiti laki di tirong mao dito'y barangay haw. Ay, saus. Umay damat dawatan ti para kadakwada. Mababalaw talaga dagiti anak, dagiti kasken ni Apong Karpa, anakaron ti kabaw da, Rosa. Laki idi Sana mabalintikas jay. No kasapulan, itulbak da tiri daw ti balay da. Tapno saan da basta makarwar nga agwarang-warang dita. Nang runa ita, pandemya. Yan, makapakonsensyamat kami, no ipupuklatan ng itikas kadakwada. Wen, ngam, no panunutan, kat pagsaya, tandamat laan dong. Dagas na. Nauman sa kanungaru din ng itikabalay na. Nakaro kami, hindi kinasukir na. Apaan na kano ida. Day talaan, sakit napigsa kanumat daw. No pang-or ti may gaman na, kat ipang-or na latta kanaw. Layjay pa ti may sa problema. Iso ang narigat mo, no lumakay kan bumakit launay ti tao. Wen nga rod dong. No siya, jak kayat ti bumakat iti husto. Kas kadatatang ka nanang. No bumakit iti husto ni nanang, kas tamat ni tatang. Ang mga no, may tulad danto karang iti sukirmat ita, amaawagan na iti ubing. Anya? Kas kami ama ko lapaw. Nakaro ti kabaw na dyan. Inakarpa. Alawan! No abutan ni nanang ti edad ni inakarpa, katagkabaw tumatan. Siguro kat, demon to nga anusan na niya. Sapay naman ti turungan ti saritaan tan. Saan mahitom? Gatap no mapudo din din saritaan ta. Inak pa'y jayan da nanang. Rosa, madinsa. Awan ti baday! Sige, ang mga nulutwak da nanang, sakbay nga gawid da. Ha? Ay, kanya. Umalati pa ilaan. Idin to ta maluman. Anya ti kunayaw, ang project sayaw. Ay, huwan! Kaya't kumot nga da maibati tayo apakalaglag ipandanto dagiti anak ken apo ko tayo kada tayo nawan tayo taon. Ay na,
kakabsat a senyor. Saanen para kada tayo dagita project. Nalpasan tayo dagitan. Naa! Imutan tayo kaday dagiti ubeng kasta. Saan may? Ngam ko na dagiti daduma. Ag-enjoy tayo kit di kanaw. No ada kwarta tayo, agpasyar tayo. Gatangan tayo, dagiti kaya tayo akanan. Basta, agpaimas tayo ng agbyag. Kasta man ti kunada. Aya, ay ka mayak nga ron ate, agkuy-kuya, Ayun! Akas kanya! Agkuy-kuya, kuya kaon! Uy, agina na tayo, numabanog tayo. Ayun! Aginanak no mabanog kaon nga agkuy-kuya kaon! Palamlamot tayo na tangarudan, kasta. Uy, Ay, kastan. Ay! Agpay tunay ta! Kas kanya! Pag-angawan lagi tayo apok to'y ulaw! Sakano tiburhid! Ay! Loko na gideng ubeng! Alala, gusto na itan kakabsat na sinyaw. Seryoso tayo. Ti pagsasaritaan tayo ita, kat may papan iti protocol, gapo iti COVID, Saan kayaw ngagdedeket dita, Dita, agin na dayaw kayaw. Sipayo na kita po, tinagong yaw. alawan. Pero nagintay awan pa'y ayuda da, ingkay ije barangay hulki day. Ha? Nay. Ay, wan! Imot na gusteng! Apay ngay nga sigarat inikan na! Ay! Intayo mat dumawat ka kanwa! Intayo mat! Kakabsat! Kakabsat! Dita ayuda ko na ayo kat awanan, naibusan! Kastoy na dita! Inakarpa kastoy na. Jay ayuda, mga ibagbaga. Ay, abuaya! Ingkay kidi jayan! Adula amin! Ingkay mo alaan na, hindi pa nakabagbagi yawn! Nakayaw, tabada kasi yaw! Paskan, gusteng. Kabanog kayo pa, Jerman. Ayan. Yung bakal nakariinga ko. No ilayo na ni Katugaya ka Jerman ti umubi. No sa anak pa yung nakariing. Mayat na nakaturo ka. Nakarelax basit ti utek ka. Ditan gagayem tinagdibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya ipanagan mo kin ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer.
Di yung arod di waya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot ka na kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. At iti istoryangin Kampinolwan. Dagiti nagtintinnakaw. Lito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Purog tandom. Himbag di may kamot lang nagitan. Kano puyat ka manan. Saan? Kahit kumot kanti mapuro ka masapa. Napayata na kita napalapa sa rabi. Bakit ka ulit sa? Anyan? Guyudom latan Kapot naman manuka ang maturog iti umno nga oras. Kaslapay kat itala makikaitakan. Kasta nga raw. Kasa maturo ka kumatay. Tapno, nagdakakagkag mo. Unay daytan. Oy, sa anak nagsapsapol iti kakapkapan niya. Matulog tan. Nalikodan lang. Matay. Tapno makaturog tan Makatulog ako. Ano yan ni Kusa. Di nagsamot kan kaya't akaabay ang maturang. Ni, nakaturog sa nga kwesa. Kusa, nakaturog kan? Rokit din kisumpat na. Nagtarasa na nakaturo. Matulak mo na. Kumaragkaron ti kinarega ti panagbiag Jerman. Adun ti awan panggedanda. Anya nga rod, resulta daytan ti pandemya. Nakangingin na pa'y amin na magatgatang. Agpay siya ta Jerman. Di kampay makaraman ti karnit baboy ag. Tako na ni bagot kaw. Suburan ti kangina na. Agpay so dayta. Nanaklagapay kiti ti karnit bakan Isuan nagasat na kita agtartarakan iti baboy ita. Isudan ati makakwarta. Gundaway damutin Basta latibiyag. Panapanawin, di tunggal tao ako nada. Ado paikit din ati makasumok ngagtakaw. Dayta pa ti maysa. Mangrugi man da kita agtatakawan at tila mataktakaw dan. Un ngagpay so Jerman. Ultimo ukan matakawan. Mapanila ko di agtatakaw. Ay, mabalinlat ta pagkwartaan dayta. Idinto, ta may padpadawat lati ukin idi. Ngimita, nagnginan. Sa bagay Jerman. Depende mo't la iti ukan. No askal. Nalakala siguro man. Mailakon. Sanen, winuawanan ti libre nga ukin. Ultimon sapay kuting kat may lakon. Ay, mabalin na ta, Jerman. Yeah. Ne. Apay Doming? Tinalya mo takas la kaldingan ni Ukon. Nay. Madimot day taa. Maday. Naturan nga gupuko di kisan nakal din kagawan. Jerman, gusto na ita. Siningdan ako nakaslakal din.
Saan ko atinakaw dyan kaldeng? Nakabulos sa kaldeng ti karno ba? Sinindanak, tayo sublik ko ma. Anya, Oh my. Sana dyan kaldeng ti kagarak di dyan arubayan dapita. Patindak ka rin mata, Chairman, kagawan. Goray. No saan na takalding ti kagarami jay anya nga ron. Basta, pera dyan kaldeng. Na. Iso lang amin tinakita. Raabon na kuman, dagi ang kakapindas ang masitas ni Pita. Inkanawak, Chairman, kagawan. nagsasaw ka ka dito, Pwesaw? One might, kagawad, chairman. Sa bagay, kasi na nagtakaw ang matngaminan iti kaldeng, iti nakita madyargaw. Kagawad, panak na ka, sa anak nagtatakaw iti kaldeng. Ay na, huwag sa ula ko madyak kaldeng, di baka natag may saw. Ah, Maya, tinaramid mo, okon. Ha? Apay kagawad? Masurunak ni Chairman. Iso sige. Ituloy mo tiyag takaw tatang danang kakiti. Sa anak ba't nagtakaw? Bidot ni kagawad dumeng. Agtakaw kan. Siyak ti makamugang ka kung nakalangaruran. Ah, Wah, Anya? ang danang ka. Agore ka. Ah? Napaliw ko akanayon kay di arubayan ni Pita bakit abalasan kay. Nagkagagarahay mo dyan, ha? Ako sirsiripak lang. Mas dawak kami no apay nagbakat abalasang kat sexy man. Quality pa yan. Anya? Ay, kasto yan. Ah. Isundi takawam. Tangdanan ka. Anya? Wen, takawam. Tapno may padamag at talagaan nariribok dito yung nagbugsutan. Gapo iti kubid. Nga agrigatan na iti tao. At adun tiyag takaw. Nay, anya nga iti connection day ta kini chairman. Ay, siyempre mat agparang asaan nan ama disiplinaan dagiti tao. Mapadakisan kasyay. Aya? Tangdanan ka kunak mo. Ah, sige. Mayatak di ta kagawad duruge. Basta tangdanan na ka, promise ah. Ops. Di mo ibalikas at ibiringas ko adurugi. Biringas lakanyak deta dagiti kagurak a tao. Ay, sige ah. Basta, taytandan ko ah. Anya nga iti takawa kay Jay ayan ni Pita. Ika makamukan Daytay na isalsalumina kumpurmi jayo. Wow, sige. Ado, tinakitak ijay ayan ti gripo na. Kumita akto iti takawa kay Jayan ah. Ay nadom. Di ka ba'y anta dagi barangay tano timang paliw ka dagita. Awan lat ar-aramidan ni Kirimit at Chief Tanod. bay amo ni Keremit. Tanabayagan nga awan. Nakahang ita ti Chief Tanong. Anya? Di ba't makapili-pili ni tatang iti sukat na kanagjet talo ita. Kasano, kat awan samot nga minti mapili ang makaakam iti dayta. Kunin nga raw. Bareng, nay. Apaw! Ah, Kagawad dumay, gumayak man! ada tao. Ada nga ta problema dayta. Grabe. Inakitan. Dayta ti pudnaw. Natakaw mo amin ang dagitay sa pin ko akalablabakla ang idikalman. Sa dinaw, tinakatakawan da. Ije pagbalaybayan. Sapay dagitay paborito pagsapsapin mo dagiday. Ulit sa sa umo. Leggings ka din, nagigya sa pain. Saan? Saping. Pangunag. Underwear no Inglisam kagawad. Anya. Matakaw, pati underwear. Wumait. Ay po. Pamanagnak dagijay underwear ko anapukaw. Tinakaw dalaki din. Aday bagak kagawa during.
klase ka ti committee on peace in order. Kanya na kagawan. Amok no asino tagtatakaw. No napanagnagan asaan apod no ang nagtakaw iti kalding ni Ukon. Mapanagnagan nyo nga iso ti agtatakaw iti dila kumpurme. Pagkunaan. Basta paliiwin nyo ni Ukon. Patsyag nga iso ti agtatakaw iti sapin. Aklunin tulatan na nagtakaw ka, Ukon. Uray, tadamot tangdan mo. Anya? Saan ka maawatan kagawan? Basta takaw ka ta. Tangdanan ka nga ro. Sige Basta saan ka maibalaw? Saan? Sakti makamukon ka kung nakalangar mo doon. Oo, sige. Oray no, aging babagtita ko no Uy, basta maririnig ti barangay. Tangdanan kanto ko nakarunan. Apa yang nagdapon ni kagawad durugi di tambalan ni Pita ang baak. Ang kinagahara na dita. Paglingid ako lang dito sa ba. Diyak pagpakita. Kagawad. Ay, kanya nga takin maganak ni Pita. Nakalidilaw ti garo na ito kagawa na. Talaga nga dahil baga na kanipita. Kasano nga ta ama-ama. Noan niya na niya nga imbaga na. Dudua tayo dito barangay hall kagawad Domeng. Jerman. Awan pa dagitay lupon ngaghiring. So nga ada damagay. Kanya na ito, Jerman. Agpaiso aya ang nakita ni kagawad durugi ni Ukon ang nagisukibot iti tinakaw na abalaybay ni Pita. Panak-nakal ni kagawad durugi na ito. Yung paglibakan mo't ni Ukon. Sa bagay mahiring ita. Ang apay nga. Ngawan mo't langan dagiti lupon. Una ya. Apa ya ta? Kitnay nalabasan tinaituding oras. Nenenay, madida ito ya. Sa butahin dan sa matdataaw na kagawad. Jerman, kagawa Domeng. Imayak saan natapno pahiring. Oh, No, di kat umayak mat agreklamo. Ina, natakaw mo't amin ang asapin ko. anya, Ha? Kasano na ito? Maatap ka ang nagtakaw iti sapin, kakin sapin. Ito si Kamad, tinatakawan. Pinalas taksamot tayo. Ay, sige, mapanak ba? di ka pumanaw ah. Adahiring. At dahil naksalangadan, nga isot atapok ang nagtakaw, Jerman. Kagawan, mapanak ko. Kasano na ito yung Jerman? Saan na matuloy ti hiring? Ay, salbagan. Ayan nga minon dagitay lupon ay ah. Kwa, nalipatan yun sa posisyon na giti majority ka na iti lupon. Ah, Ang mga nang gagaralan ti saan nga umay tapno saan na marisot ti problema di ti barangay. Ay, anyakan ay agustay. di ka mamait. Saan man natilay sagsagpaw mo, di pampanunutik mo. Tanya nga min aya, day tapampanunutang aday-daya mo dumam. Nakagat ko ti subil ko. Gaputa ingar-ngariet ko ti suron ko. Kadagjay lupon. Nga apay manan. Ada ko mahiring itay bigat. Ngamawang ti imay nga oray may san. Kasta. Iso ama surunak. Ay, kasta aya. Ay, alam ka, pasensya, anak kon ang arod. No nairabrabak ko, hindi dila kumpormay. Ang, asino aya, ti mahiring ko ma. Daokon ken pitang nga rod. Wan. At dagayam ka, suda.
Ala, agrelax ka nga rodan. Time nakagaon. Sumarono ka dyan kusinan ta mga taan. Anyat si Data. Kaya pag isaw, may bagay dita subil mo, dyan si Data. Anya? Gimatangak itilako ni Bistra itay bigat. Ni ngay Bistra, binirngasan da iti sop-sop. Ah, nay. Nagsa-sideline ni Bistra. Saan nagtandok lang ay ati trabaho na? Nasumok nan ate agisursur iti nagduduma amasulto. Pambaran na kanumutan, agrikrot iti mayat na agpatandok. Ah, mayat nga rod ah. Sop-sop tandok. Ay, mayat. Ay. Sa baliman tinagsangaan ti sarita. Ang mayat tagkatawakan. Ala, umay ka, intakot mga anay. Tangay awan timbay alupaw ni dihiring ko may dikalman. Siyak man latag garawin. Wino dataman langan kagawad dumay. Nakayo man kit day. Kahit ko man Aggarawtan. Ket adaman damagag. Anyat nakisagsagpawan ni kagawad durugi kini ukon asuspek ngagtaktakaw. Kastoy na ni kagawad durugi gayam kin nangitip kada kami ani ukon tag taktakaw. Iti pase gasapin. Uy, pasi ka sapsapin kitaktakawin na. Ita agsiim tamay. Kahit ko asyak ti makaakto itagtatakaw. Nasayat met, tasan tayo pa'y ngayon darom ni Okon. Tawan met nga ro ti ebidensya pa'y kontrakin ko na. Anyang roti aramidin tayo, chairman. Mapantaag paliiw iti arubayan dapita. Uwan niya ukaw. Ha? Agtakaw ka tumanin wain. Saan langan ani pita ti takawam. Pindam amin na pagbalaybayan. Sige kagawad. Basta tay tandang ko, adi mo liplepatan ha. Huwag ka di. Daanag mo na aya. Oh. Ayan dagi tayo tinaktakaw mo. Dagi tayo imun-una tinaktakaw mo. Oh. Indulin ko ijay baul may. Anya. Imbol mo pa ah. Una, nagbabanglo da nga may. Iso nga inlak ko ijay tapdo maalyan na iti banglo dagiti kalablabak nga ulos may. Mala. Tultungin mo lang ter aramida mo kunway. Tay umadumot ti mabiktima iti panagtakaw iti sapsatay. Naman, sige. Sige. Paturay mo ti awanton ti maisapin na kita'y taktakawa mo. Anya? Kasano dahi takagawa? Ay, siyempre mo natakaw to amin ng asap-sapin. Hindi. Saan ang nagsapin? Day, si Kamot Pita, nagsapakan nga may dito'y balay. Wen, imbilin nga min ni chairman nga umayak dito'y balay yo. Ay, kasta aya. Gustay, umay ka man, tanda ni Pita. Ay, pagurayang tanay. Agbirbiro ka kiti sa pingko. Ay, pagsukat ako ma. Nangikikaw ka na kiti sa pingko. Ay, po. Pasensya ka na kay, linapak kami. Yan yamot tayo kan. Awalat na baking. Kumpormiditan. Kumunita ka niti kumpormidita pagsapin mo. Una yan, umay kakinday. Ay na, imaya kun a chairman ta excited na kamakangag iti bagayaw. Kasta. Un chairman, agam sayang. Awam mo gayam dito ni ukaw. Ne. Apay, agkita kayo ditay? Kumaa, chairman. Awan, tim imay dito ya sa bali at tao. Aya. Nakauna ka mat gayam dito'y ayan daninong kaninang. Nay. Wine. Anyat panggapom itan nga agnininong kanyak okon. Gapo, tada kayo kaninang suping ti principal sponsor may kanpita ng kasar. Wine, chairman, ka thank you,
Ay, naasawaan da mo lahi ngayon. Thank you, Ninong. Agore kayo. Anya datoy? Apayan? Agbuda kami. Ingim sakbay na. Pakawanan da kami kumaninong. Apay, anyat pa sulyaw. Wa, dagitoy ibagbagayo at tinaktakaw ko asapin ni Pita. Anya, kan dagiti sapin ni Ukon at tinaktakaw ko. Na. Nakaunamot gaya man nagato'y hiringan na natang. Dumeng, makitam da kita bit-bit tatayin da. Dagit mo, ebidensya ti panagtakaw na kitan. Ay, wain kagawad ta. Nagtintinakaw kami nga main. Iso nga, ay, agkasar kami iti mabiay. Kunak no malakaya na kong dumeng. At dapay mo lagayang mayat nga agpaasawa kanyak. Yahoo! Mga sawak mo't laang kakaroba! Oray siya. Kunak no agbakbakita kun abalasang. Agam asawaan na mo gayam ni Ukaw na. Excited ako. Ay, sana all. Nagtintin nakaw na gito iti sapin. Ita agkasapin dan tahon. Agkasapin. Nagtagtagainap ka niya. Anya dyan kasabi na sasawam daw. Iko, natagtagainap ko. Agkasapin, nagadi natagtagainap ko, Rosa. Ditan kagayem tinagdibusan di sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo di Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo kin ko na. Tigre, Padre. Beng, Beng, sana mabalin ti tigre. Hanggang tinarungsot nga ayok kayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya ana Pauluan. Kasta at ti barangay chairman. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Da kayo matgaan chairman. Ay bagang sabayaw. Siya ko matirumbeng, ako mablao iti naimbang agsapa.
Tas siya ti sumangbay diti balayaw. Ay ngam, talaga mo ta nasiglat ka, tanauna anak. Ay, yan. Sumra kayo ah. Umayak man lang makikape. Naluto mo't ngatan ka ti kape yung abarakaw. Ay, saan pa eh? Ang mabitla na dyan, ito naggiling sa amot ni Rose di Rabe. Mabitla ti agluto, tada jay coffee maker. Ay mayat nga ron takaluto ti kapyen nukwan. May mayat matlatay agkapi apuyot-puyutan di kapi sakbay nga igupan na niya. Mabitla nga ron, ten agtimpla ti kape. Ang basa-basa kay pala dita, pangururayan niyo. Sige, Wayne. Hindi dati sursuratin ni Duming di laptop na. Barangay Chairman versus Barangay Tanod. Ninini. Hindi dati asursuratin na. May pansa mo titibiyag ti Barangay Chairman. Apay ngay versus Barangay Tanod. Kuna naman dito ibaba na. Anya ti kayat na asawan iti daydaw. Basait lang kumatoy. Dadumaan ay surat ng mga wadakit di madilit ko. Ay narigatay no pakibiyanga. Sus! Kasti man ti kunak. Medyo masinit ti dila nga umigop. Wala. Mananam na tayo aroma ako nada. Nakaumay kayo man. Mayak nga rod makikapi. Nakasapsapa mo't ngamin ni nanang yu api manaw. Dinagas ni Rusa. Well, nagpaili da. Tanda ka no kasi narak da tao makatulong iti organisasyon da babae. Ay, huwan ka na. Mayat mati rugida. Epekto ti pandemya day jayan. Gimagat basit na kitay mangsaksaklot lat dakulap dan. Tidakas na. Gimagat samad na kitay barayro nga eh. Nay. Hanyat kayat mo asawain. Di nyo kayo nadama kaya. Adda man natakawan iti baod amanok nga ipapalot. Wen. Amok na dan. Niing ko ngagtartarakan kadag iti ipapalot. Uy, talo ka no tinapukaw abaod na. Ngam saan sapay mat na pan nag-report hindi barangay hall. Mas dawak nga raw. San pa'y mat ngay may jay? Kapno maamuan ko mano anya talaga tinapasama. Kumay tumat lang ata. Nariingat mo, itno na tayo kit din ti mapanagdamdamag. Ikot mo na. Nasken nga i-report na kada tayo, no? Pudno ang natakawan. Naglakit na tayo may nakatugangak Agustin dito pala. Sa nananas kan nga agriportak pala di barangay office at magpakada. Awaya ak nagsurat istorya ita. Pagmalmalan makit na Rosa hindi palanda. Hilat ko ba tayo? Pagpampanunod na iniswata. Hala, agtugaw ka, Ingo. Thank you, Chairman. Hanya ti maipaay me. Nadagsun sa akin diti problema tabangking pa yan tabagam.
Nadagsan ti bakbaklay ka problema, Chairman. Pinanawan ako ni bakat ka. Ah, Ingkuyog na pa daga dyan anak may. nukasta solo flight kan. Oo, Chairman. Anyat ga po na apinanawan na kati asawam agraban anak yaw. Papabasulon nak ni bakat ko. Itidimot po no, Chairman. Nagapa kayaw? Saan mo't ama ko na nga apa day jay. Ta, nagdindin no ron kami laang mat idi nagkaida kami iti day di na udin arabi iday jay balay. Anya, nini, sapin man daw. Imbis ana irot ko mati binigkatyo. Ta nagdindin ron kayo. Kat sa anak laki di nga abidot. Kalpasan ti dinurun, si maruno ti kaput-kaput aginggat kinayit ko. Day! Sana ul. Ay, awan ti kapat-kapat kang kinayat ka, Chairman. Kaya. Uy, awan na talaga. Promise. Alawin. Mamati ako na awan. Anya nga rodita ti kayat mo ama aramid inggo. Pura yung matakaw amin ang daga jay manok mina. Anya. Uy, Chairman. Okay. Di mo ka di kayat ngagsubli ti asawam kanda giti anak yaw? Pura yung sublidan taon, Chairman. Basta matakaw ko man amin ang daga jay manok mi. Tapumana waktu matay. Anya. Nagsina kami kin ni bagat ko, Chairman. Total, nakisin ni namatay. Ay, ni. Saan mo akayat na maurnos kayaw? Makaamo ditan, Chairman. Awan agsusurot apanunot kong. Iso matakaw ko maamin ang dagijay amanok ko. Madadadal saan ti panunot day jay, Dumeng. Nakaskas daaw nga raw. Di ako nagsasao, iti ibagbaga na dadya kada kayaw. Nagdengdeng nga kaplaan, kainam amiris ko ng iti ibagbaga na. Saan nagsusurot? Ngam tinabatad. Kayat na amatakaw, dagiti manok na. Ay ka nga raw, Chairman. Idin to tadagidya ti pagtataunan ti pagbibiyag da sa nga pamilya. Tangay si ka ti committee chairman ti Peace and Order. Kita man basit na problema ni Ingo ha, kagawad. Sige. Sakbay matakaw dagiti manok na. Basta pala matulag min ka dagiti barangay tanod ti aramidan may. Unaan nyo, yagdatakaw. Ta sigurado nga agsubli di imunan ang nagtakaw. Tutukan mi apaliiwan ti aglawlaw ti balay ni Ingaw, Chairman. Agridam kayo. Saan nga po ta natalnan ti barangay tayo? Anasayat mo't basitan ti kasasaan tayo. Nga reno saan pa aragibos ti COVID. Ay, Taltalag tayo lata. uwan na kagawad. Adukit di ati agarabi iti madita. Ta adung tinawanan iti trabaho. O, dahil nga ron. Diskarte takaw ti pamuspusan ti daduma. Siputan tayo ni Ingaw. Apay ni Mang Ingo kagawad. Nakadidilaw ti garaw na. Kaya burbur siya dagiti ibagbaga na. Uy, nagpaisaw. Pagasam. Idaw-dawat na kano matakaw kumaamin dagijay manok da. Woy, bakit ang mga nanda na pali umukin ko na pipaw? Nakamaramang itan dagijay nginginaan na manok da. Kaslayar arit na kadagiti agtatakaw. Uno kaslaapan na itan dagijay. Tasang kakitan iti kalsada dagijay baud na. Una niya. Kasla nga ron ipapaapal na dagijay nakakarkaranting ang manok na kadagiti lumabas. Kaslaapan at talagan. Un nga ron kagawad. Sa bagay, imbagbaga na iti barangay hall, matakaw kumakano dagiti manok na. Na, kastagayam. Di talaga ayaw awis na kadagiti agtatakaw.
Gusteng, nasaon kanya kiti na minsan ngay may niinggo di barangay hall. Kat imbaga na, ang matakaw ko maaminan daga di manok da, ang paiso aya. Wan met. Iso nga rod ako na, nga awan saan tinalimpyo o pa nagpampanunot na. Adon ti san alimpyo ti panunot na ita. Kalpasan ti manon abula na problema iti COVID, lakay. Sa bali di kaso ni Ingo. Awan problema da iti kwarta winuan niya. Na makita kit mayat mo ti kasasada. Woy, asaan da pa'y nga rod ang nakirik-rik yar may papan iti ayo da. Nga oray no saan daan na ikan. Taadda-anda nga rod. Dikit di kayat ko ang maamuan. No adda pa'y dito iti pamilya na. Nawandan, nagtalaw dan. Nagapada ka no nga minken bakit na. So, inanawan dan, Ninggo. Kasta. Nikit. Kabaliktad met nga raw. Tinasagap ko at chismes wano damag dita. Ah, Rinabrabiida ka na o tinagbakwet. anya? Un. Kadwada ka numot ni Ingo. Idi na minsan narabi ay. Inlugan da ka no amin iti elf dagiti kagawaan iti balayda. Akas na day tayo umakar da. Ay, jakla mo ano pud numot day jay. Anya? Un lakay. Kat, saan da ka numot gayam abalay di balayda? Me, anya day ka? Ay na, kasta tinadamag ko. Kirti kerda ka nulaang mat ijay. Nene, kit no timbagada idikit. Ginatang da. Ngay suda, tinakagatang itinla ko di sigod nga kimbalay. Saan ka no nga isuda tinakagatang? Na In short, caretaker da kanulaang. Handa kami kalagit ti barangay Tanaw, Drosa. Ket amangan no agbibigat kami. Anya? Nahitaman pa'y? Paliiwan niyo man ni Ingo. Kas lakar-kar na ngamin ti mapaspasama kiti balay da. Ay, Tom. Ada chismis may papan kadamang Ingo. Anya reta? Saan da ka nagaya mabalay di balay da? Ahit ti kahit ko asawan. Saan nga isuda tinakagatang iti dayjay? Anya? Bali, makatawon dalaang dito'y manipod dimteng da sa nga pamilya. Saan aya? Huway. Tiyan mo tayo. Isuda tinakagatang iti iti abalay. Saan ka no? Saan nasaya at mo't ngayon kay paliiwan? At dan sa kano problema kay? Dahil talaram. Sana maawatan mo niya ti problema da. Isa paliiwan ni mankit din. Ikoy, ayaw na iti katagwam ang barangay Tanaw. Imunada na nagronda kagawad. At badi ata inuray ka. Staya, Imunada ni di asidig ti balay damang Ingaw. masayat nga ron nung nakaunadan na nagpaliiw. Mapagtamat nga ron eh. Ay, Chairman. Ayong gayam. Adawag ni Chairman gusto ni tay. Damdamagan na, no, kadwada ka ngagtano dita. Imbaga kong matawag. Nasayat no kas natin bagam. At least, amuna suportado ak kada kayo a barangay Tanaw. Kastangag pa sa timbaga kagawad. Ala, mapantang nga ron eh. Sumarunutan kada hindi kakadwam. Ay na, imbag tada kayo nanang. Siya ala ko man ti umay di balayaw kahit. Ipadlak ko ti balay men. Kung ayaw matada kayo ti umay di ti balay. Un ni man tatang mo tinagkuna. Ay lakay umay kapay ditaw. Ay, kastoy nay. Mas ad-adda dito'y ti adda tao na. Taamang ano dito'y ket ti maranaan asirken dagiti agda takaw, Rosa. Wan anak ko. Saan na ba ali di balay min Tajay laang matibit at dabasit balor na ija ang matakaw no bilang. Sige. Panawang kayon. Ay, papanan nyo tatang.
Maya man tapor mayaw. Kas kailaman nakigubat ahapon. Eh, di nakdildilawanin. Nagano nga mo minakon. Ay, trang kayo na yung bakteri daw, yaw. Wan tatang. Sige. Ala, itrang ka, brusa. Ay na, makipagsiim ka numot kami ni tatang mo, ije balay da inggo. Kasta aya. Ay nasaya at mag. Adan sa problema da. Ay, day tangarot. Ay, agtugaw ta magpay, anak ko. Ay wan na nang. Ay na, saan amaw awatan, ti agsasalupang asaudag iti tao. Pakairamramada na problema da tatang yaw. Lakit di ananang. Iswa nasaya at mag no mapandag paliwi jayan. Tap no maamanda no ape akas la idaw dawat nan. Amatakaw amin nga da iji balay da. Naglukon na kiti barangay tanod. Kawan nagbati dito yung barangay outpost. Ay kasanod, madamo to may agkamang dito yan. Ay na. evening. Good evening, mat adik. Da kayo ti Chief Tanod, dito'y nagbugsutan. Ay saan? Siyak ti chairman. Apay ka day. Ay, nasaya ata. Handa masapol yaw. Kan taga ano kayo? Tari na brabi iyo mo may dito yung barangay outpost. Kasapulak ngamin ti tulong nyo. Kat nasaya at launay ata da kayo gayam ti barangay chairman. Nauhan ka timbag ta nabutan nak. Grunda kumamot kay. Aya? Ay, kasta ati barangay chairman. Ay, bilibak. Idayaw da kayo launay. Apagisaw. Anya ti apag-isaw. Kasapulan kayo. Naggasat akon. Imbisa sapulan kayo pa'y kumaidjabalayaw. Sana tada kayo gaya mo dito. Yakasla inururay da pa. Ne. Ay, saan ko nga mo nga umay kayo? Kahit ko asawan, jak amo nga da umay dito, yung makasapol kanyak. Day tanga road, chairman. Nairanra na akasla na igagara. Ay, agpakuyog ako makada kayo, chairman. Ha? Bayan nyo pa ila, day ta pa nagrundayo. Bale, tigagara kong tirundaan nyo. Rundaan tayo. Kunak man laeng duwata nga grunda. What? Ay, matati masapol kayo. Di ka madanagan, chairman. Tangdanan ka. Ay, saan? Ay, saan na? Pagrabang at tumulong ka dagiti agkasapulan. Ala, ibagam no sa dino ti pagrundaan ta. Si imam ka din nila kay ma? Ala, awan lakay ko. Kan nebara na padasak tin nakilakay. In short, genuine single. At may AIDS. 40 taon nga. Adot urnong ka. Sige na, chairman. Mapantayon. Sana ul. Awaw. Nagkasat akong siksing awan patas na tikadwa nga grunda. Ay, nawaw. Ay, nawaw at talaga. Nagkasat kan gustilo. Chairman, uray panawan da kun dito. Nay, jak amo adito'y gayang balay ni Ingo ti gagaram ngem. Apay adi ka sumrek. Uray dito yaklaeng agpaliiwak laeng may. Kinapudno na. Dito'y mati ronda ikit. Anya? Uwin, adda ngamin problema ni Ingo. Kaya't na matakaw dagiti manok na. Panag asaan mi amaawatan. Kasta? Manok ko amin amanok na. Anya? Nukasta. Dito'y. Aglingid tayo dito yan. Anya. Silbag. Dito'y. Ay na. Sapay, dumakit launay. Nagbanggupay. Ay, naapo. Silbag. Dito'y ka, chairman. Ala, umasibig kayo kanya. Bun, isus. Ay, napo, hinig ka man na may tinakyak. Ay, na. Aglingid ta, chairman. Adari mo iti balay ang nakaigam iti agkurkur dum alampara. Ay, uwin, ni Ingo. Na, adabit-bit na adak
Kala ko ribot akasla pagkargaan iti maibiyahe ang manaw. Uwawain. Agturungan iti ayan dagiti baod na amanok. Deka. Nanana, Na? ikarganan iti kuribot dagiti manaw. Uwain. Agtakawan iti manok. Sige. Ayun na. Nagdamo iti bagina. Ay, kagawad. Ikurkuribot mo ito ni Mang Ingo dagiti baod naman ako. Kung garon, sabali ti ayan ti atensyon ko. Dagiti doan naglingod iti ayan ti lalaktawan di sipsipotak. Unaan tayo ariputan. Anya, Umay kayo. Riputan kayo lagi jay. Sakbay an Ingo ti kasao tayo. Tayo. Una, tuman. Dagita nga patagtatakaw. Ingat tayo dagiti imayo. Ay, Nakapinta iti duming. Ha, Sirman. ne, Adda ka doayo ang babae nga glimlimang di ka. ay, dita kayon. Ha? Ha? Ay, di ta Tata. kamutan. Sa bali ka pasisimam. Ha? Ayok ka ikaw! Ha? Ha? Langgong kaingo! Le, apa yan? Sirman, jak mawatan. Deka! Pinantalag ka nagbantay dita balay ko? Yung tinakaw mo mo't amin na nakagawaak? Karaman pa'y dagiti patpatarakan ko kang kaamanok ka! Kawalan nak madam. Si kamot lang nagtatakaw no ko. Sirman, tulungan ako. Langgong! Tulungan ka dyan! Agtatakaw ka, Ingaw. Agyaman na, tanaripot mo't laang ang nagtatakaw. Bilibak ka na kayo, chairman. Tinulungan dak. Kasta ano, chairman? Agad mo na. Sana ulit sana. Ang Sirman. Nanti ano apuyat ni? Nila ang Sirman, kinaidayaw. Nila, pagkagaingot lagaya. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo, ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.